all-time favorite sa mga bata, lakip na gani ang mga dagko ang cotton candy. Apan naapabagkaha kini karon nga wala naman pagawasa ang mga suking bata. Atong sayran pinaagi ni ining report. Sa gawa sa simbahan sa Talisay City, nakita namo ang murag gapas nga pink ang kulor. Pamilyar kaayo kay maumano sabday kini ang paborito nako kaniadto. Kini ang cotton candy ni Lito nga siya ra ang namaligya ug siya ra usab ang naghimo. Gamit ang iyang motor nga gikargahan sa mga baligya, diha ra usab gitaod ang lutuanan. Tindak-tindak ang iyang pamagi aron moinit ang cotton candy machine. Dayon ibutang ang gitimpla ng daan nga asukar ug ubang sagol. Sama sa gigaling kini hangtod ni gawas ang murag sapot sa kaka nga anam-anam nga nahimong cotton candy. Usaga rin mga bata rin, napoy mga dagko pero ilang dalhon sa ilaha. 20 ka tuig na siya sa maong panginabuhi nga kusog kaniadto apan karon hilabihan na kahinay kay wa naman ang mga tinun-an niya nga mga suki. Ang mga bata na tanggong nasad sa mga balay tungod sa pandemya. May na lang kay nainasaag nga mag-apuhan nga duol ra sa dapit ug nakapalit yun og cotton candy. Pag sukar gyud ato pag pandemic sir, wagi pertili sobra piktado kayo kay dili man ang kanang tapok ya mga bata lisod og kuan ba anong nay mga so way klase pod. Karon sa taon ni siya taon, di na siya kakawat ni unana. Looy na sa taon niyang tindiro. Okay naman, sir. Okay ra gyapon ni. Padayon oh. Ang naandan nga panginabuhi sa paborito kaniadto nagpadayon man apan gailaid gihapon. Bisan pa man, wa kawadi og paglaom si Lito nga makagawas og balik ang mga bata nga iyang mga suki sa higayon nga makalingkawas na sa pandemya. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.